Sud mi dari sa ukay-ukayan sa dalagit nga daghan kaado na. Naramon diri mga piso. Ja. Na jay mga blizzard na inasakto. Wait lang na to nak. Biya to bang ko na be? Na may bulsa. So nakakita ra din sa blizzard guys. Good morning! Kami na po ni guys, si Ruby Provinciana o si Crystal and Diya guys, nami dari nagatang mi og bus kay want to mi og dalagit kay mangita lagi mi og blizzard ni Crystal. Diya kay wala kay may kakita dito sa Dumaguete, mangita mi dito guys sa ukay-ukay, kay sa ukay-ukay ra man din na makitaan. Diya guys, niabot na mi dari sa dalagit, so nihapit sa mi daan dari sa San Guillermo Church kay kuan kanang managkat lagi ko ni Crystal an. Diyan managkat pud bi guys kay kanang hapit na pud nagadlaw nga patay pero nagkatuo pa man hinuon guys pero ganahan man si Crystal nga mohapit dari sa San Guillermo kay diyan man ang gipanaan nga managkat lagi kuno sa dari. Diyan salamat lagi sa atong labang makagagahom nga sa diyang pagbantay nato kanunay. Diyan malay guys, ngari lagi mi dari sa dalagit kay naali kuno dari ag mga ukay-ukay kay wala ko ng mga blizzard. Diya, mahal man kaado na po sa department store palitin ng blizzard manang dari na lamang mis dalagit. Sabi pero lagi may mga tuga ko kayan so wapit sa mi dari guys. Salamat sa Ginoo. Diya guys, mapit ko diri sa merkado kay mamalit kog lamas kay mahal kay kadog lamas dito sa ustob diya. Puslan man nga naa mi diri sa dalagit guys, so maglawas-lubos na ko pamalit diya. Mana mo pamalit guys na mo ko kaila dari hamon ni ibilin diya. Mamalit tay mi karon og floor mat kay mo lagi na guba na kadto among floor mat. Diya salamat ni kadto sa nihatag og kanang blessing. Salamat kadto nimo ma'am kay nakapalitid mig mga kinahanglan namo sa bay. Diya mga kinahanglan namo nga ibilin na kay matulay ko Manila. Diya guys, nisa kami dres taas sa dalagit kay namili lagi si Crystal Luguan sa umay lain nga design guys, so mo na lamin niya mong gipalit nga design. Diya salamat ni kadto dani sa nagkat si Ate Gigi Bilar og si Sharon Tiguilo. So kaning si Ate Gigi ni guys kaning naka green. Diya si Sharon ning naka blue. Salamat. Si hatod ko nung unilas gawas kay bugat magud ni sila. So mga taga Kambangyaw ay Bangyaw kati ano ma'am? Kambangyaw. Kasi mga shout out ko diya sa taga Kambangyaw. So ihatod ko nilas gawas. Ay sa naog day sa ubos. Buta na gay ni mga taga Dalagit bay. Pwede po. Kaya magpasakay lang yan to. Salamat din duha ha. Ate Gigi Bilar. Sharon, wow, Sharon Kunita. So mga taga Kambangyaw. Bibi kaya ba? okay na ni. Diya guys, kaya ramang kabugat ni sakay mi daring sikad-sikad diya pagawas dito sa highway guys kay ramugata din ha kaya kay 12 ka metros ninja bugat ang namiog series nipalit sa uga ng wallpaper siyang kwarto. A few moments later. Kalilimi og floor mat kay gamong floor mat guys is ngani man kuan kanang nipis ra kadto. So unay nga ni kang floor mat namo. So sige lang may puli-puli floor mat guys managahang gipalit mo nagbaga-baga lang. Salamat ni kadto sa kuan kanang nag-share og blessing nakapalit mi og floor mat kay kamong sagaran na dyan ka
kuan aran ka guba-guba lagi format. Ja kwarto po ni Cristel guys amo panggi. Ajon ja. Daghan ingon nga dami lay ko bay pero among bay nagtuo sila bato jud na nga. Nailad sila guys ja ora ni sticker na. Ja guba na gud kadto ni kuan sticker kay wala ni pila ni katuig. Ja na katangtang na guys. Ja na amakan lagi nang among bay, ja ra nang gibutangan og kuan ibutangan ra na ni sticker para pura po sa tinugod guys na para di po mi malili sa mga wakwak kay ang amakan na ay kuan man na siya kanang tawag dito kanang busot-buslot lagi dato hang may labs nga kuan siya ga overtime mo nga himo nga kuan na diyang kwarto na ja kuan guys kay wa may lain nga kurtina nga pareho wa may kapareho nga ni guys kay nagsil ra man gud ning kurtinahan ja wa sa ka nang pareho ba nga upat kay nga naman tayo paliton guys pareho upat or nga tupod pareho upat ja good morning sa anak Morning. ja na happy na kasi muhang kwarto so man diyang kwarto gamay-gamay nga kwarto guys sa among kubo-kubo ja nasa Diyos jag pang hipos kay mao ning bata mang hipos man jud ni ja higdaanan sa jang ati dari luy lamas ati nagkamay iyang higdaanan Okay. Temporary pa man siya dire. No siya permanent po sa kanya. ay temporary Ha? sa ati na Hindi ba? Walang sila siya muna. magbaylo ka mo ikaw diri sa ubos si ati diha Umot, mahulog yan. Labang yung kumatulog. Mumbai guys is 14-16 ra ni naray gamay yung kwarto ni Cristel ja salamat din sa nagpabutang na ni kwarto sa una guys si Sis In. Salamat kay kadto ni Sis In kanang katuning hatag na mga gamit bitaw sa pagluto unja magamit ra gihapon to nako sis kay walay na karon na ko ka kuan ready og mga kanang magrestauran so magrestauran ra ko puhon di ba nak magrestauran tanak ma-assist ra si Cristel ning mag-graduate bitaw layo pa kay na siya guys ja salamat kay kadto sa tanan mga ning share og blessing nakahimo nakapalit mi og kuan kanang floor mat ja dari da kaya among bahay lagi mo lagi ni kanang nawa pa na arrange dari napita guys kaya rang ka kuan busy pa kadto ko guys kay narbaho pa ko speakers kay kinahanglan jud ko manarbaho dadto kay malagi na ja katulog yung mga nailad lagi ni among bahay nga bato kuno ni ja di man ni bato kuan taon ni na kanang guba na pud ja ngita pa pugog kanang kuan ni kanang maipkapuli na ja mo ni among baybay gamay kalat among bay gamay na sagdilag kalat guys bitaw wa pa na adyo kay gabi pa lagi mi nag alilida ning format dyan na dyan sa ko kaadyo dito speakers guys kay atong ipanggawas tong mga tanom sa sud kay ulargahay ra ba ko kay basin og di maalisdan dyan mo ni among gawas dyan mo lagi ni among kubo-kubo masisa na mo sa among kubo-kubo kay Jas Cristel nagkuan si dyan kay 31 day ron kanang ugma na day ang adlaw sa batay dyan busy na pud mi ugma kay matumi og simenteryo. Siya guys, kanang si Cristel, si Jay mag-arrange dana. Diyan ang pantrapuhan. Kaya muli din siyang ati karon. Diyan, kaning kwartong di ati liya ni Day kay napuno man punig mga kuan, kanang mga tunanana ni Jay. Halay mo kita. Project. Kasi lagi mo dan eh. Ako? Wala, nice. Nalilikit-likit. Asa naman lagi mo hangihimo nga flowers? Wala. Wala pa man gibalik. So guys, mo Wala ni panglikit-likit man nga papel. nga ni katalented si Cristel guys na nakahimo sa Hello Kitty. Sa una Hindi po. Hello Kitty, Mickey Mouse. Ala, Aliana. Aliana. O, gimuan dyan ka ni Cristel o ka ng Mickey Mouse. Project mo nila. Diyang project. Diyang kuan ka ng malagi ni mga bata guys nagpursige diri sila pang-eskwela. Diya mo ni yang kuan ni Cristel ay Nicole kanang ijang tunanan kay nalagi na piot na diya kanilagi wa pa ni ma temporary lagi ni mong bay lagi
puhon mga luwi Ginoo maka himo ra lagi migbahay puhon. Diya dani lagi silang duha kani gamay. Diya dari puro karat ni dari kay nawa palagi mahuman. Diya diag butangan na mag rice naag mga labhunon sus sinsya na mo sa mga labhunon kay na diya namalit day po kog ingani kanang box nga para tago ng mga sinina. Kuan. Diya kanina mamiri pero guba ni guys tanawag sud. Charan, mga plato. Diya dari pod kuan po ni kanang among gipang sud dari ag katong mga plato nga gi kuan ni sis in kanang naka-box pa ng uban kaya di madaot. Okay, mo man ni jang gipadana mo sa una katong duha ka box nga yan anja. Napoy mga kuan sila karang baldi. So nay mga silina diha gipang sud sa baldi. Kuan nay mo sidlanan wa may mga durabox kay ug nay mga durabox guys arang ka nami durabox dari pero gamay na. So man ni among sud sa among bahay nga arang ka gubot pa kay kuan lagi nag-arrange lagi mi gabi o nag-alili lagi mig floor mat. Diya, salamat kadyo ninyong tanan guys. Mahuman ra lagi ni namo pang limpyo. Si Cristel may namang limpyo kay ato magkuspikas kay nag kuan lagi ko trabaho. Ciao kira kanak. Hipos. Mo man iya anad man sa mga hipos. Diya malagi na mga nanawa mong bintana o mga kuan ra ni kanang jaiway. So katong mga bag-o ng subscriber, makita mo sa mong bahay mao ni. So katong uban kay Pala ka sa una man, vlog dito nimo gamay kay balay. Naya mong nagkuan mi sa una guys nga nagkuan rami kanang tabil-tabil kanang di lang mi Natulog rami walay portahan, lintana. Hala natulog rami nga way. Wala dyan siya tanan, wala na portahan. Tabi-tabi ra tag kurtina dira, yung kusog yung hangin ta, tabi-tabilan ni Oh, mga naka-remember din mi guys nga mga kabinet ba iharang wala mi portahan guys kanang wa mi ngani ba. Kanang wa mi portahan diya amura nang tabilan og mga nga wala pa jud ding mga hadahon gi kanang mga halaman gid sa una, direct kay ning hangin. luya na naman tong sagdilang kay naka-survive rami guys nakahimo namig na nami portahan kanina hinahinay mi nakapalit mi og portahan sa una magtabil-tabil rami jud mi narig karang kurtina diya di mi mga tugog gabi kay masidlan mig hangin mo gali karon guys kay di na kadyo mi masidlag hangin kay na siyang gi kuan kanang giadyo-adyo na inahagi kanang mahilig lipog ko mag arrange lagi diya kani kuan na ni siya kanang 2 years na ni kung pandemic diya kita mo sang kamot guys nga hugawan ni na kay gikan lagi ko dadto nag kuan sa garden ang kamot kay ni uli ra ko dari guys kay kuan kanang nagkuan ko kanang mahaw diya ang naabtan lagi sa Cristel dari ng hipos to agi pag labay na yung mga daan niyang kortina so mani ijang daan nga kortina guys na pink mani daan niyang kortina ipang tupi na naman anak padung na dis ate ha hindi malimpyo ra na niya guys kay gabi amo man diyang gialis dan tanan ang kuan floor mat mo lang nag-overtime mi gabi tupi ana guys habot na dyan siya Dante ay sa lagi pagkuhan Dante asa ko sinila sagod gakiyang-kiyang man ka asa na iskam Ano gibata mismo? habi aray habi tanawon Be, ang gibata ng baat sa pismas akong ubo. Kalaluya. Ala, scammer din yung kuwan di ay. Naluag lagi mo dyan nila skula. Pagkana na kung usa na lang ka. Gusto tayo mag-ibaak. Ibayak na. Tanawa guys, ang iyang silas na natangtang kuno dyan. Sa ilitig si Toy. Natangtang dyan. Kuan. Kanang ipit bata na namin nagpismas. Hello dyan. Ulis dyan guys kay si klase kay nalagi bagjo. Nanguna-una dyan ko sa kuy baat kay baulawan kay na ang saguyod. Hala mahal ra ba na palit na to? Nandun ka piniklas ikuno. Hala lain na. Diyan guys, sumano ko pamahon ning balik ko dari kay tuwasan na inaho. Diyan malagi guys, taluy ko ni Nicole kay naputol lagi diyan hang sinilas, diyan na scam lagi ko sa diyan ipalitan. Diyan guys, asa ning humanon ni hang gipambuhat dari.
Diya guys, sa manigi pagawas kay ibahayan lagi sa kanay murag mga umigas bitaw nga dagge. O dito sa umigas kanang murag unay tabisin bitaw nga kuan kanang langgam man sa Tagalog guys. So unsa nay nga tawag dani sa Bisaya kaning umigas nga murag puwahon. Diya sa sang kitangtang guys, diya ra ni ibalik. So guys, sa paning ibalik dito guys kay murag naulian naman pud ni daris gawas ni nga tawag na ni guys is money tree. Kani siyang tanuma diya. Amo tong gikuha tong na duha to guys kay hang alisdan na pud na isud kay ruma. Kuan siya ba kanang mainit-initan pud. Di ka mamatay agad tong tanom so pulihan na na dito. Kuan guys, nagbalik na pud hang Manila, hanap pud ni ibalik ning kuan guys kanang ni sa sud tong ni duha ka buklas banga. Diyan gitawag ang banga guys kay hindi ning ma-assist na kanunay. Kay wa man say duty kani duty man ni sa gahapon. Lumasa po niyang ipuli dito guys sa sud. So nice kadto ni sa sud ani guys kay kuan hinlo kadto ni yang bahay kay naman pinag hinlo dani kada adlaw. So mga pagumangkon ra pud sa ni Ati Daday sa tag-iza daning bahay. Shout out day ko sa tag-iza dani ni Ati Daday. Salamat day kadto sa ijahang mga anang gihatag jang trabaho na nga dako pagkadug tabang sa ang pamilya. So tanaw guys, nindot na siya kay nakasud magud siya sa banga manang nice kadto siya tanawon. Diya o ganahan siya ni guys sa kaning pinturahan og puti ning banga kay murag nice man jud tanawon og puti. Diya kaning rubber plant mao pud nihang ipuli dito sa pikas. Kay arong nice pud ni siya dito nga isud diya. Puhon gay nagbalik na dinis magikan sa Manila ahon ni si Jang imarkot kay arong di kadto sa mutaas ahon ni sang putlan. So nagbalik ra na hapon guys kay arong bantayan na guys kay anis si Jang imarkot diya wa ko diha. Mana inagbalik nila man na puhon. Manang hadyang gilubos-lubos og panarbaho guys kay lagi na mawotas tag-ijan sa silduhan tan ja. Watay nahimo sa teng kuanan is jahang mga buwak. Manang asa dyan gilubos-lubos og panarbaho dari ja. Apo tong ipambalhin tong mga tanom uban dito sa gawas kanang murag tagas na kadto guys banja ang ipaadyon. Ja dari na dapita ibutang kay naman to'y tanong dari ibutang katong nis lagi. So, nindot po kaso siya guys. Kanang magsanga-sanga ang ta ni. Dapasin siya na mo kay ngit-ngit dari. Kay against the light. Diya okay naman po siya dari. Kay kuan kanang daw po sa bintana. Kung i-open ang bintana ay nagabuntag. Maintan po siya. So, nice guys na Kaya na kanang mudaghan na kaya po diya kay nang ipangkaon sa wood. Hindi ba ka nang Diyos ni Agi. Kari kining kuha na si Janin sanga na. Kari kiwa pa lagi. Iwa pa kayo mo sanga ha? Wala ka malaka. Wa man murag di gani siya. Gagani siya. Mau dagway kay og wala ito ba. Di kani siya mabuhi ra man ni sa bubo. Mabuhi ra ni. Kari kay nani sanga na. Mo ni teknik sa para padaghan sa mga tanom. Mukaha mo gani. So guys, atong technique guys para di sila maigoy na bubo. Pilis ang gitangan og mga bulok. Ay matutukan na siya. Kuan guys kanang matutukan og nagbubo bitos tubig. Matandog. Ano mamatay atong tanom.
So wani pang sagang ni sa nagbuhig tubig baga di maigo ng ugat. So, ang trabaho guys, mahuway rag bukaon, nagmatuog. Muna yung trabaho. Kamot lagi inahan kay maras pamilya. So, wala siya guys, oh. So, na guys, mga gipang-usab na dari tanan kay kuan lagi kanang mga nanagas na sa jagkuan ba ugat para dani na. Di na kaado sa makabuwak kay naingani na. So, ana sang ipang-usab. So, guys, di agang bagong gitanom. Ja, kana pud hapon ang bagong gibalhin. So tanan niya ang mga bagong pinalhin ni. Ja na diri nagipamutang guys sa kaning mga kani. Kay ako pabuning gigawas dining banga duha. Kay kinahanglan pud nila sila guys nga mangitag adlaw ba anja man ang wala sang gigawas ja. Na koy bagong gitanom kani milyona ang tawag dani nga tanom milyona. Ja, ag dito sa sud, wala to guys katong rubber plant og kuan. So mong patan-awon. So katong rubber plant og so panahon na alis di guys kay okay ra man na siya. Tara ra man da sa sud. Kay harang nang gipuli-pulihan. So snake ay rubber plant na og kani money tree. Siya money tree. Uli na ako guys kay alas 12 na. So salamat kaadyo kay nahuman-human po na ka guys. Diya sa nagigawas kay rong kuha lagi mahayahay sa. Naku sa balay. Nak! Himanyod to na ta. Diya guys, thank you for watching. I love you, amping ug ampo tang tanan. So di na ko bye. Man ako og panarbaho.